What's up mga kapobre? So maayong hapon yung tanan mga kapobre. So naadita diri sa Mandawi sa gitrabaho. So holiday karon mga kapobre na ay nagtrabaho, libre gid ato ang panggatas. So kay alas 5 naman muli na. A few moments later. Yo, what's up mga kadato o mga kapobre? Uli ng taong ko mga kapobre agay. Bitbit ko sa kong anak na badlungon. So ang dalan kay mahalisod. Umian namin sa amo ang payag nga gamay. Okay. Oh, butang sa ka ha. Kay ilis papa. So mao na mga kapobre no, naabot na yung kodre. Niya nakapalit kita gata sa tuang magtos. Kay nakapamasuhol mata karong adlaw bisag holiday ron. Holiday wa tay trabaho sa atong kompanya. Nakapamasuhol kita ginagmay lang. Ya, salamat kay sa inyong pagsuhol ya. Gamit niya itong martilyo dahil mga hindi ko kaya. Sa mag-ilis ako mga kapobre, mag-vlog ito ako ganyan unta anong trabaho ta niya lisod man, ganahan ko madali akong trabaho, tunguan lang ko mag-vlog kay kapuyan ko niya lubat sa cellphone dugay kay na puno alas 4:30 na puno sa hapon. Tungod sa ato ang charger nga fast charger unang hinay kay mo karga. Boy pobre. Boy pobre. Cucubri. Ay labay mo kalo kay kabaga mama na kay kapoy laba mama, labay-labay ni mo kalo. Ati mana naon bali nang liw ka na. Kung lapis day atong mga panggamit sa pangbadlis-badlis ba kasi mo to kung anton siya ipon sa martilyo kaya mo na siya Paris gabas martilyo mo na siya Paris sa trabaho. So mag-ilis at takay asan akong purulong.
Asa ko sinina ganiha ha? Labuhan na wala. Oh, silabhan. Ikaw sa bagay itong gisulog, bilabhan. Ano mo gud sa Kas, hangin? sabon. Oy. Aman. Wala sa bungid. Suwan naman na. Pag isa-suan dahil may arang-arang. Kaya wak makasang sabon. Wala ko dito. Gamay sulog, labha, labha. Sa ang taon. Ibaw nang wala tayo kwartag. Kasabon. Ano ka tubig? Sabon na lagi nimo, namaka man sabon. Di na, gisusuan na nas mga nilabuhan na buang. Namaka man sabon lagi. Sabonan. Pio, Sabon. pwede ka tubig? Ikaw. Pio di mong silda. Tres kwenta rin kay anam mo kay yang asawa wala dia. Ni lakaw ngumpra. 350 ram yang kwarta. Di 350 rin ang ganam na sobra dia antita ka. Sinta dia. Nga nampat mo kakagatas ni Dodo. Ang wala may gatas dudong. Ngutang lang ta. Hindi ko makita utod dia. Bukaw sa tubig? Oh. Nga na ugman ay bahala ko di. Ay, dali rin na hose mo na. Magkaos pa ta. Ano tayo hose? Di ko kumao. Panay tubig diha man. Ugma, minggo na. Okay, klaro. Ay, sobra tinta oh. Pwede ta sulaan. Mga palit na to. Diyan man barbecue. Ambok di mo eh. Basta kay mga na tinta na sobra oh. Ngay mo ah. Ah, big. Wah, nang zoom. Ano ko si Sudri oh. Jeez. Yan na ay. Kana lang ko ano? Alam 20 ako ah. Yung si tinta. Palit na yung ko ah. Dudo. Sulaan siguro kanya ugma. Oh, punaan mo ko niya ugma. Oh, diha lang na. Punaan mo ko niya ugma. Nagdili. Ay, ano ko utang di alam. Uy, saan kalimot ko? Nag-vlog-vlog, mali ko mga kapobre niya. Kalimot ko ba? So, diyan lang ko tason ako ang vlog mga kapobre. Kamo lagay sabot sa ko ang mga vlog. Usahay para gisar kita ka vlog kay tungod ka busy sa tuang panginabuhi. O shout out na lang sa magtanawan sa ko ang vlog diha. Kung kinsa man kang magtanawan diha, comment kuno diha be kung naabog mo tanawan ni Juha. Anay premyo 20 pesos nga load lang. Kinsa yung tanawan ni ron? Maura na 20 pesos lang nga load. Unya nang load og na koy kwarta. So dito tamban kamo lay bahala. God bless og mga gabi natong tanan. Saway.